Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa ikatulo ka adlaw, may kasal didto sa lungsod sa Kana sa Galilea, ug didto ang inahan ni Hesus. Gidapit usab si Hesus ug ang iyang mga tinun-an. Sa nahutda na silag bino, ang inahan ni Hesus miingon kaniya, "Wala na sila'y bino." Si Hesus mitubag, "Babay, ayaw akog tudloi kun unsa ang akong buhaton. Wala pa moabot ang akong panahon." Unya giingnan sa inahan ni Hesus ang mga sulugoon, "Buhatan ninyo bisan unsay isugo kaninyo." Ang mga Hudiyo may tulumanon sa ilang tinuhuan labot sa pagpanglimpyo, ug tungod niini didto'y gibutang nga 6 ka tadyawng bato nga sudlanan og tubig, ang matag usa kasudlan og kawhaan ngadto sa 3 ka galon nga tubig. Si Jesus miingon sa mga sulugoon, "Pun-an ninyo og tubig kining mga tadyaw," og ila kining gipuno. Unya miingon siya kanila, "Kab-a ang tubig ug dad-a ngadto sa tinugyanan sa kumbira." Ug gidalan kini nila ngadto kaniya, ug iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kun diin gikan ang maong bino, apan nasayod ang sulugoon nga maoy nagkabo sa tubig. Busa gitawag niya ang bana ug giingnan, "Nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino, ug kon makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili maayo kaayo. Apan karon pa nimo gidalit ang labing maayong bino." Gihimo ni Hesus kining una niyang milagro didto sa Kana sa Galilea. Didto gipadayag niya ang himaya, ug nanuo kaniya ang iyang mga tinun-an. Human niini si Hesus ug ang iyang inahan ug ang iyang mga igsoong lalaki, ingon man ang iyang mga tinun-an, nangadto sa Capernaum, ug nagpabilin sila didto pipila ug pipila ka adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kining debosyon sa Alliance of Two Hearts, pwede pod nato nga ibase sa atong ebanghelyo karon, nga kining kasing-kasing ni Hesus ug ni Maria nagkauyon gyud ni. Automatic ba nga magkauyon, kay bisan gani ang ilang hunahuna dili magkauyon, ang ilang kasing-kasing magkauyon. Di ba na may panahon, no, nga atong hunahuna dili magkauyon sa atong kauban, pero ang atong kasing-kasing magkauyon, mo na magkasinabtanay. Pero magkauyon gani, di gani magkauyon ang hunahuna, di san magkauyon ang kasing-kasing, bungkag gina. Muna si Hesus, ang iyang hunahuna, wap amo abot ang akong panahon paghimog milagro. Si Maria nihangyo nga maghimo siyag milagro. Nibalibad si Hesus kay sa iyang hunahuna, bisita ra ta dinhi, wap agyod moabot ang akong panahon. Pero si Maria naluoy sa nagkumbira. Naa sa iyang kasing-kasing ang kaluoy sa nagkumbira, maotong niingon siya sa mga kadto mga sulugoon, "Buhata lang gid ninyo bisag unsay isugo sa akong anak nganha ninyo." Pero wa kahibaw si Hesus niini. Kasing-kasing lang ni Maria ba. Og milihok si Jesus. Iyang giingnan ang mga tao, "Pun-a nig tubig ang mga bakante nga tadyaw," ni ang tubig gihimo niyang bino. Unsa may pasabot ani? Nga kon masuod ta ni Maria o maningkamot ta pagsunod sa mga hiyas o mga pulong ni Maria, si Jesus diay automatic sad nga muhimo sa milagro. Muna sa atong unang pagbasa, niingon dinhi nga kanang tao nga naisala nga dili ikamatay, iampo na. Iampo ba, kanang sangpit lang kas Ginoo, mawagtang dayon ang iyang sala. Pananglitan ang pari kani bang nagwali og sa may sala, mamakak ning pari, pangutan-on ninyo nga pilay kolekta dre nya dili mutugan, pakak man na siya. Unsa man na, ikamatay ng salaa o dili? Oh, di man na ikamatay, iampo lang nga kaluhi ang among pari nga siging di mutugan sa kolekta ana, makuha ra na, maluwas ra ng pariya. Pero ang pari na gimintin nga ba nga chicks ba ana ya, siging dupa-dupa niya to ay gimintin nga chicks, unsa man na salaa, ikamatay o dili? Oh, ayaw na kuno nag-iampo, di naman na madutlan og ampo. Unsaon naman na siya, di naman madag ampo, unsaon naman? Dinhi na dapita nga ato nang buhaton ang buhat sa Ginoo. Mo na naingos Maria, "Sunda ang tanan nga gisugo niya kaninyo." Ug unsa may sugo sa Ginoo gauna para sa mga makasasala? Pasaylua og kapituan kapito. Oh, muna'y una. Ikaduha, ingon din siya, "Higugmaa ang imong kaaway." Ana, wa man gyud mo kauyon sa gibuhat sa pari nga naay gimintin, higugmaa na. Nga ikatulo, pagpakamatay para sa imong gihigugma. Na siya. Og gamiton ni ninyo, posible gyud ang pari makaamgo gina sa iyang dakong sayop. Oh, kay nanglitan day mo retire na ang pari, nya wa na siya kolekta. Nya gastuanan ang iyang mga anak. Nya naa man mong mugasto, di makagsige na to ingong pare, labi na kang pare giatake sad, na paralyze, gagas ng laway. Nya kamo mo'y mugasto para sa pagpa-eskwela siyang mga anak. Mayon na tong pare, "Pasaylo ako ninyo ha. Nakaamgo na gyud kus dako na kong sayo." Nya wa na man sa to'y lami katong dugdog, katong kuyog-kuyog dito. Wa na man to'y lami. Makakita na ang pare. Igo gyung namatay ang pare, nalangit gyud tungod ninyo. Sakto dili? Anong di man mo tingog? Dili sakto? Kana nya himo ana sa tanan, pananglitan imong bana nangabit. Mao gyud po imong gamiton. Pasayloag kapituan kapito, higugmaa imong kaaway, katong iyang kabit ug ang imong bana, unya pagpakamatay para nila. Makonvert gina. Daghan kayong naulian ana oy. Human sa 15 ka tuig, 30 ka tuig, napagani 40 ka tuig, sige lang yung higugma ang asawa. Pagdayong kamatay sa bana, nakapangumpisal gyud. Nya unsa man na? Kaluwasan. Og mauna ang gitawag og transformation, conversion. Ang mahal nga Birhen Maria, wa biya siya limit hangtod kanus ata niya higugmaon. Ay butangig limit. O tong kaya ra gyud kay Ginoo usbon bag-uhon ang kinabuhi, pero nag-agad siya nga kita maoy mo trabaho. Elingi ana imong tupad. Inga sige karog trabaho. Ana. Unsa may trabaho unta nato? Trabaho sa Ginoo. Dili trabaho nato. Eh, kita gusa nangakuan naman ta sana perti na nato bang haso ang na stress na kay ta, sige yung paningkamot, sige yung trabaho, hapit di na matuog, pero para sa kaugalingon nga dali kitang masuko sa kanang mga taong tapulan, mga taong kawatan, mga tao nga mga hambugiro, mga bakakon, mga mangingilad, maglago ta ana. Ayaw eh. Kana maoy nindot trabahoon nga matransform unta na sila. Pero dili makatransform ang Ginoo, dili makabag-o sa ilang kasing-kasing kung way agent. Muna ang unang agent si Maria. Nga si Maria mo'y mutudlo nato. Mao nang duna ta dinhi Legion of Mary. Ambot ka sige pa bag meeting atong Legion of Mary. Sige pa ba? Wa na. Sige pa eh. Unsa man ang Legion of Mary? Mga agents sa simbahan aron mo trabaho sa changing of hearts, conversion of sinners. Mao na ang gaunag yung trabaho sa mga Legion of Mary, mao ang pag implementar nga ang mga sakramento nga angay dawaton, dawaton unta sa mga tao nga angay mudawat. Muna kanang nagpuyo-puyo, ila nang agnihon nga magpakasal, ang way bunyag kay gahuwat pa kanus amo dako ang baboy, ila nang agnihon ayaw na paghuwat anang baboy, ayaw na paghuwat atong imong bana nga 2 years from now una pa mouli, pabunyagi day ni imong anak kay importante ang bunyag kaysa baboy, importante ang bunyag sa bata kaysa imong anak, sa imong bana. Oh, ana kay pwede ra man tong mo paanak sa tuglain ang imong bana dito ana, pero ang imong anak luwasonon gina. Oh, ana, ikatulo, kanang mga masakiton nga wa pa taon mahilugi, wa ka kumpisal, oh, ala pakumpisalon, pahilugan, sakramento ba niya. Kanang way simba-simba, ila nang dasigon nga manimba kay sakramento lagi. Ang way kasal, ala ipakasal niya. Ang kanasang murag na ebukasyon nga magpari, magmadre, ila sa nang dasigon nga mupari, magmadre, sakramento gyapon na. Ug kini mao ni ang atong pag-abag aron mabag-o ang kalibutan. E karon gud kita ang ato sige lang pangayo. Na karon ikatulo marong adlaw, ikatulo, ikaupat o ikatulong adlaw sa nobenaryo sa atong Santo Niño de Cebu ng Basilika. Puwerteng tao eh. Imong iksahag dagom, di mahog ang dagom ngadto sa ubos. Ari ra kutob o kay ang o gadapatay puwerte yung tao. Nindot kay tan-awon, iniingon kanamo maluoy kaunta kanimo nangilaba. Pero ambot pila ka buok diha ang nahigugmas kaaway. Ambot pila ka buok diha ang nagsigig pasaylo sa nagsigig buhat og daotan niya. Ambot pila ka buok diha ang dili maningil og utang. No? Kasagaran nato magpunsisok ta kay mangayo og para sa atong kaugalingon, dili manghatag. Si Maria og si Jesus lahi og kinaiya, magsigig panghatag bisag wa na sila ila. Si Maria gihatag niya iyang anak bisag wa na siya anak. Kay bugtong ra to niyang anak, wa pa gyud siya bana kay namatay na si San Jose, gihatag niya aron ihawon. Ihawon. Si Jesus wa na ikahatag kay perting pobriha, ang iyang dugo mo'y gipaagas hangtod katapusang tuos dugo. Paagas hangtod siya namatay, giduslak pag yung iyang kilid, nihatag pag yun siya dugo og tubig. Panglas na lang gito. Bisag wa na'y bino, manghatag lang gyapon, mumilagro gyud para makainom ang mga palainom. Nay nangutana nako, "Pader, niingon man ka ang palahubog di kasod sa langit, din alang mi musimba, Pader." Nako, ngano man? Siya, muinom man gyud mi. Nako, ang palainom makasod og langit, ang palahubog dili. Ingon siya, lahi din ang palainom, Pader, lahi sa nang palahubog. Nako, ang palainom kusog mo inom pero dili mahubog. Pero ang palahubog bisag gamay ray imnon. Mahubog dayon nya, ma-out of control na siyang kaugalingon, maghimo nag mga dili maayong buhat, mao na di kasod og langit. And siya, pwede ra day mig musimbag balik, pader nako, nganuhan siya diman may mahubog. Ah, istoryahe. Oh, ambot lang kaha. Nako, mo bitang nagmilagro si Jesus didto sa Kana og bino kay daghan pang mga palainom nga wa pa kainom. Naluoy siya sa mga palainom, pero wa siya moingon paghubog-hubog mo. Ang palahubog di ginakasuod sa langit kay out of control man. Pasabot, know your limit. Na kinahanglan you are still in control. Okay, lingi ako na imong tupad ing na mahigugma kas palainom og palahubog. Ayaw sagsagula. Ang imong bana sigig inom pero dili mahubog. Aw di higugma, ina siya. Sige, inom pa more. Pero og hubog gani, hubog-hubog inahunungan na kay makapaimpirno na nimo. Na unya aron dili ka mahubog, ayaw na lang sang inom. Kana sa mga tao nga ini kainom og sugod, wa na say break, ayan lang napaimna. Pero ang kanang tao nga you are always in control. Nama ko nailhan nga obispo, pertig yung buotana nga pagka-obispo. Kada gina niya humagkaon, usa gina ka botelya nga beer, kanang San Miguel nga Pilsen. Iya ginang imnon, kada gina niya humagkaon, inom gina siya usa ka botelya, pero di na sa gina niya punan. Nya unsa na? Mo inom gyud pero dili palahubog. Kay kani man kung hubog, manggawas ng garbo nya. Garbo is one of the capital sins baya na, pride. Manggawas ng garbo, sige, sige diya, kuha diya. Unsa man, lista lang. Ang resulta, wa na'y kwarta ngadto sa asawa. Nya manggawas ang garbo, ako'y haw dinhi, magsinukmagay na, magdinunggabay na. Mo na ang hubog. Mo ni kaning gawali ron, mo inom ni pero dili man ni mahubog. Mo bitaw na sayo pas buntag, inom nami. Dire ba mo inom nami dire? Sige gimig inom. Pero di may maghubog. Gamay ra bino. Dili katong tag sa kalong ni kamong itong diri ana. Pangalawat ito maganaana na nangustiyas di na maigos niyong baba. Usay maari na na diri niyong agtang. Gamay lang inom pero dili maghubog. Mo na ang mga palahubog i-convert na lang nga mahimong palainom. Nya ang palainom pwede sa i-convert nato ngadto sa pagkadi na gyud mo inom. Kung asa ang higher way, ang taas-taas ba nga limit level sa atong holiness, adto nato dad-on ang mga tao. Di sa ta moingon ang palainom okay gina. Di gyapon ko moingon, pero at least kamao kang mo control, kamao na kang mo balanse. Mausad na ang atong kinabuhi. So, hinahanglan ang atong kasing-kasing ma-alliance sa kasing-kasing ni Jesus ug ni Maria kay ang Ginoo mohimog daghang milagro aron sa pagtagbaw sa mga tao nga nagsunod kaniya. Mao bitaw ning unsa ning atong tubag sa Salmo? Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Kada bang nagsunod niya. So salamat nga naa sa mga tao nga naghatag og kalipay nato. Lungsod ginis Ginoo ang namalit na tog slots. So gahapon ang atong halin niabot o ni daghan-daghan gahapon atong usang adlaw 97 ra, gahapon 141 ka slots atong halin. Pakpak, daghan-daghan da. So 16,651 slots na ang atong total nga halin sa DUPS. Hinaot unta nakadawat na mo og divine unity, prosperity and satisfaction. Na nangutana nako, "Pader, unsa man ang imong, unsa may madawat na mo anang slot ug mopalit mi, naay square meter na sa yuta?" Nako, dili ay slot na siya sa minimum na siya nga donation para sa among project. So tag 1,000 man ang minimum. So kung palit ka, mo donate ka para sa project, maningkamot ka nga makapalit ka usa ka slot kanang 1,000. Siya, unya unsa may maabot namo? Naningkamot sige siyang nay moabot ba nako. Tagaan mo sa Ginoo og divine unity, prosperity and satisfaction, kay mao man ay meaning anang dopes. And siya unya, "Father, naa gyuy unity nako." Oh, siya, palit niya kog slot kay 15 ka tuig na mamingwa magtingganay sa akong maguwang nako, palite. Sus, atong usang gabi ni text man, "Father, tulo naman ka slots akong gipalit, wa man gyapon siya motingo nako." Sige sige, yung palit, basin paghangton mahurot ning napamay 38,349, basin pag mutingog. Ah. Sige lang yung palit nako, pero sa imong kasing-kasing, kumusta man, suko pa kaniya? Siya, "Wa na gyud, Father." Nako, awa na ni epekto na ang unity, kay ang tinuod nga unity is in the heart, dili sa baba, naa sa heart. Nako, mo na padayon na og palit og slot aron maabot sa nang imong unity in the heart ngadto sa heart sa imong maguwang. Ah, ambot lang ka to, palit pa ba to sunod semana? Pero mo palit to, way siguro ay magkauli gito sila, no? Ah, otro man sa mong wa mo tuo. Sige na, nindog na ta.